Video sa usa ka batanong namaligya og ice candy nga adunay mala Harry Potter nga English accent nag-viral. Video uploader nagmalaumon nga matabangan ang maong batanon. Sayran ta ang istorya ni ini pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Hello, sir. Great afternoon. Good morning. Well, by the way, sir, actually I got a product in here, and I'm just hoping that you're gonna like this. So I'm gonna sell this into here. Well, sir. Kini ang video nga gi-upload sa usa ka magtutudlo sa Maasin City, Southern Leyte nga nag-viral sa social media. Ang iyang post nakaanig libuan ka mga views o reactions nga gi-share sa mga mibilib nga mga netizen. Apan human sa pagbinayluway og English and British accent. Kalit lang nga. O sige, Bisaya na ta. So, unsa man jud na baligya ni mo dira? I can do it, sir. Ang bata sa video giila nga si Jerson Villamor kinsa gasuroy sa iyang gibaligya nga ice candy. Asoy ni Teacher Glines nga mibilib gayod siya sa batanon human iyang nasayran. He was just influenced by watching movies. Harry Potter jud kuno ang isang gi panagtan-aw kanunay. Pero bitaw ang isang exposure sa movies mo tingali nakapa-harness sa isang ability to speak with the accent. Nagmalaumon usab si Glines nga unta mahatagan og kahigayunan si Jerson nga makabalik na sa pagtungha. Nga manuktok ko sa mga kapuso nato nga adunay malumong kasing-kasing nga hinaut unta matabangan si Jerson Villamor ug ang iyang pamilya, no? Sa ilang mga panginahanglanon labi na unta nga atong matabangan si Jerson nga makabalik siya sa pag-eskwela. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.